Samtang Central Command, andam nga mutuman sa plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga himong temporaryo drug rehabilitation center o treatment ang mga kampo sa kasandaluhan. Si Chona Carion sa report. Andam ang Central Command sa pag-accommodate o niya sa mga drug pushers nga ngayon nga ipaubos sa drug rehabilitation. Tungod sa kakuwang sa drug rehabilitation sa nasod, plano ni Presidente Duterte nga ang mga kampo una ang himuong drug treatment centers. Mato ni Lieutenant Colonel Luzmindo Mamawag, spokesman sa CENTCOM, nga naghuwat lang sila sa kamanduan sa ilang labaw kabahin niini. Mikapina sa 62,000 ka mga drug pushers o drug users ang misurrender sa kapulisan sukad sa pagpatuman sa hugot nga kampanya batok sa gidiling drogas din hilang sa Region 7. Dako man ng CENTCOM, but ang structures wala pa may available. And of course, kung diri man gani sa CENTCOM, nami mga doctors and nurses na magtabang. Adunay dakong luna ang CENTCOM o ubang mga kampo ubos sa Central Command nga mamahimong himuong mga rehabilitation center. Samtang andam ang CENTCOM nga moabag sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa pag-augment sa kasandaluhan subay sa hangyo sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Hinuon matod ni Mamawag nga wa pa sila makadawat og request gikan sa konseho sa Dakbayan. It depends sa amo ang commander, and then pretty sure he will come up with a positive naman siguro favorable na support. Chona Carion, Balitang Bisdak